Mayong buntag guys, na napunta karon sa municipality o Pilar guys. Guys, ato makita diri guys, nata karon sa plaza karon guys. Karon guys, karong adlaw guys, kuan ron guys, October 11 guys, 2020. Karon guys, pista karon sa lungsod sa Pilar. Okay ang ilang municipality guys sa Pilar. Mo ni siya gitawag og small town with the big dreams. Okay guys, mo ni siya ang ilang plaza guys. Nakita na ang plaza, nindot kayo guys, hinlo guys. Nya mingaw karon guys. Sa pagkakaroon kay tungod sa pandemic guys. Mingaw diri guys sa plaza sa Pilar guys. Bisa karon pista ron guys. Mingaw guys kay na may ilang mga bawal guys nga mga tao nga magtapok-tapok. Muna karon guys, nata karon diri sa municipality of Pilar guys. Atong sakaon ang ilang munisipyo guys. Tara guys, let's go guys. Okay guys, mo ni siya ang municipality sa Pilar guys. Nindot kayo ilang munisipyo diri sa Pilar guys. Mingaw kayo guys, so mga tao diri guys, bisag pista karon guys. Mingaw guys tungod sa pandemic. Tanaw guys, mo ni siya nindot kayo nga lugar guys diri sa Pilar guys. Ilang municipal guys, ilang munisipyo guys, nindot kayo guys. Ilang plaza guys, nindot kayo guys. Mo nang gibutangan gibuhat nila guys. Ilang gikuan guys, giingon nga ang Pilar guys, small town with a big dreams. Na guys, mo ni silang yang municipal guys diri sa Pilar. Karon guys, atong suruyon ang ilang kuan guys kanang tourist destination diri sa Pilar, ang Mother Dam. Ang Mother Dam sa Pilar guys, atong guys ang nindot nga talao na unon sa Pilar, ang ilang dam guys, nindot kayo guys. Dako kayo nga dam guys. Atong guys, tong suroy guys. Let's go guys, tara guys. Dam sa Pilar guys. Karon guys, let's go guys. Atong sakaon guys, guys. Tara guys. Padung nata karon guys sa Mother Dam sa Pilar guys, atong sakaon guys para makita nato ang usa ka dako nga dam guys. Ang Pilar guys. Tara guys. Let's go guys. Sa katakaron guys, atong tanaon guys. Let's go guys. Atong tanaon guys. Guys, okay guys, nanata sa ibabaw karon guys sa Mother Dam sa Pilar guys. Ato na nakita ang nindot nga view guys. Nya karon guys, nakaron guys. Ato makita diri guys. Ta guys. Dako kayo nga lawak sa tubig guys diri sa Mother Dam guys sa Pilar guys. Ta guys. Oh guys. Dala guys, ito makita guys ang tubig guys. Nya, nakita karon sa ibabaw guys. Dala guys. Oh. Okay guys, mo ni siya ang Mother Dam sa Pilar guys. Ato makita karon guys, gabi kadako nga dam sa Pilar guys. Mo ni siya gitawag Mother Dam guys diri sa Pilar. Pinadako kayo ni siya guys. Ang tubig nga agian diri guys, padung ni siya sa irrigation, padung sa mga kanal guys, padung sa basakan guys. Dako siya katabang guys sa atong mga mag-uuma guys. Kay usa ni siya makatabang guys sa mag-uuma para makaani guys. Mo ni siya ang destination sa Pilar guys. Dini ang Mother Dam. Mo ni makita nato guys, perting dako nga dam sa Pilar. Ato guys, makita nato guys, dito guys. Ta guys, makita nato guys. Kinadako kayo nga lawak sa tubig guys sa Mother Dam sa Pilar. Ito guys. Dako kayo dam guys nga kuan guys kanang dako katabang sa mag-uuma guys. Ang tubig guys diri sa Mother Dam sa Pilar guys. Mo ni guys. Tumakita guys karon. Amazing. Mo ni siya guys. Ang tubig guys. Arita diri guys. Tanawon guys. So makita dari karon guys ang ko sa tubig. Diba guys. Diba guys, ato makita guys. Mo ni ang kadako sa tubig diri guys sa Mother Dam sa Pilar. Dako kayo ni siya guys, lawak ni siya nga tubig guys. Dako katabang ni siya guys sa mag-uuma guys, kay kining tubig guys adto ni padung sa irrigation sa mga basak guys. Kining tubig guys, dako katabang ni guys.
Na guys, makita na to guys. Dito tadi guys, suruyan guys. Hapsay guys, bugnaw kayo hangin guys. Makita na to guys. Ang tubig guys, nganit kayo guys. Tara guys. Palibot siya dito guys. Ana, libot siya dito ning kuana guys. Kining dama guys, makita na to. O karon guys, og wa pay pandemic guys. Daghang tao diri guys. Diri sa Mother Dam sa Pilar guys. Daghang tao diri guys kay karon guys. October 11, 2020 guys, pista karon sa Pilar guys. Karon ilang kapistahan guys tungod sa pandemic guys, tungod sa sitwasyon sa atong Pilipinas karon. Makaron bawal na karon ang magsuroy-suroy, magtapok-tapok. Muna karon guys, ang ilang mga salakot guys, mingaw kayo guys. At makita guys na mingaw kayo na wala yung mga tao guys. At makita, wala pa guys. Kita rin nagtugaw-tugaw dari guys. Nya guys, tanaw karon guys. Grabe kadako sa kuan guys, sa dam sa Pilar. At makita karon guys, pwede na kuha guys, dara guys. Na guys. Na. Karon guys, napay mga taliksik guys. Karon guys sa ang buwan karon ta pagyapon sa Sirabuyones karon guys. Kunya guys, karon taud-taud guys, atong suruyon to mga kanal guys. Kanal nga gipangagyanan ning tubig padung sa Basak guys. Atong karon, atong suruyon karon guys. Karong ini kumato diri guys. Atong tanawon guys ang tinubdan sa tubig ug asa padung ning tubig guys. Ato gyapon sa mga Basak guys. So guys, karon ato gyapon suruyon karon, ato pang suruyon guys karon. Na guys, ang pan guys. Amazing. Kita na to ang palibot guys. Grabe kadako sa tubig sa Mother Dam sa Pilar. Okay guys. Adler guys, at sa katader guys, atong tanaw dito guys. Okay guys, ato makita karon guys ang spillway guys. Nga wa pay tubig guys, nga niawas karon tataod guys. Muawas na ni siya guys kay tungod sa kusog nga uwan guys. Ato makita guys, wala pay tubig guys, uga pa ang mga kuan guys, semento guys, wala pay tubig guys. Sa pagkakaroon guys, unya lagbas na siya dito guys. Lagbas dito guys, lagbas niya guys, ang tubig guys padung dito guys, adto sa mga kanal guys, padung sa mga Basak guys. Karon guys, perting law maani guys, ato makita guys, wala pay tubig guys. Unya tataod guys, makita na to kusog ang kuan sa tubig guys, diri guys. Tanaw guys, ato makita karon guys. Guys. What's up guys? What's up guys? Guys, atong makita karon guys, niapaw na gyud ang tubig gikan sa Mother Dam sa Pilar guys. Ganina guys, atong nakita ganina, wa pa to siya muawas guys. Pero karon guys, dako na kalainan guys, niawas na gyud siya guys. Gabi ang tubig guys, gabi nang law guys. Okay guys, arang pag-awas sa tubig sa Mother Dam guys, sa Pilar Dam guys. Makita na to karon guys. Na guys. Padung ni siya sa guys sa mga kanal guys, sa irrigation guys, sa Basakan guys. Dako ni katabang sa atong mag-uuma guys, kining tubiga guys. Dako ni siya guys ning tubiga, niapaw siya guys kay tungod sa mauwan guys, sa way undang nga uwan karon guys. Na makita guys ang gabi ka kusog na tubig guys. Gabi guys. Masya ka pang tubig ni awas din siya guys. Na makita na to guys. Makita na to sa video guys, gabi ang pag-awas sa tubig guys. Nya guys, ato ni siya guys, subay ni sing tubig guys, padung dito guys. Dari guys, padung ni siya dito guys. Guys, ato sa mga Basak guys, o sa mga kanal guys, makita na to ang iyang dagan guys sa tubig guys. Labi kataas yung tubig guys sa Mother Dam. So makita diri guys. Guys. Ya karon guys, atong suroyon ang mga gagmayng kanal guys. Agyan sa tubig guys, padung sa Basak guys. Let's go guys. Tara guys. Okay guys, nata karon sa guys sa irrigation guys sa Mother Dam o Pilar. Katong gisaka ganina guys, mo ni siya tinubdan guys sa tubig. Mo gabing kusog ang tubig karon guys tungod sa panahon karon nga siguan. Karon gali guys nga kusog kayo ag dagom, dako kayo dagom guys. Mo na guys, nakita karon guys. Kana guys. Na guys. Nagdagom karon guys. Mo ni siya ang tubig guys gikan sa Mother Dam o Pilar ato nakita karon guys. Na guys. Gabi kusog ang tubig guys. Pag kayong tubig, kining tubig guys, padung ni sa mga kanal guys. Kanal sa mga Basakan guys, kining tubig para sa mga mag-uuma. Makatabang ning tubig guys sa mag-uuma sa mo karon nga ting tanom karon panahon na guys. Mo ni siya guys. Na guys.
Dali guys, atula tayo dali guys para makita na to ang impact sa tubig guys. Let's go guys, ha guys. Grabe kusog ang tubig dali guys. Ha guys, makita na to guys. Lugsong ni guys. Nya karon ato suroyon ang mga kanal guys. Padong dito guys. Ito guys, tara guys. Morning mga tubig guys, grabe ka kusog kayo nga tubig. Morning siya katong dito sa ibabaw guys, mato atong dito guys ang dam guys. Mo to siya mother dam sa Pilar, tourist destination sa Pilar guys. Ato makita na to dito guys. Kato ato nakita nga mga pan guys, tubig nga gabi ka dako nga mother dam sa Pilar guys. Ang tourist destination, mo siya guys. Tubig guys. Grabe kayo kakusog ka tubig guys. Napadong ni sa basakan guys. Okay guys, kanang mo ni siya ang sira guys para musira ang tubig kung di na siya pagason. Pero karon guys kusog ang tubig karon guys, unya makita na to mo ni siya guys. Mo ni siya ang kuan guys, mo ni siya ang sira guys. Kining tubig guys, di ko mo ni siya katong gato guys nga mother dam, mo ni siya mga tubig guys. Padung ni sa basakan guys. Unya ato makita guys karon guys ang kusog kayo nga tubig tara guys. Makita na to guys ang kusog nga tubig diri guys. Kay karong panahon na guys, sige uwan karon nagdagom na gali pud guys. Mo ni guys to makita guys. Kusog kayo tubig guys, gikan ni sa katong gato guys, ang mother dam to guys. Mo ni siya guys, ang tubig gikan sa mother dam guys. Kani guys, mo na to kita guys, ang nya padung ni siya guys, padung ni siya sa mga basak guys. Mo ni siya kita irrigation guys sa niya guys. Sa mother dam sa Pilar. Mo ni siya tubig guys. Stop guys, okay guys, mo ni siya ang sira guys. Mo ni ang kanal nga gamay guys, padung sa basak guys. Mo ni siya guys. Ato makita kan na siya lock guys. Kani guys. Kining tubig guys, gikan ni sa mother dam. Sa atong gisaka ganina guys dito sa ibabaw guys sa mother dam sa Pilar guys. Mo ni siya guys. Mo na siya padung niya dito guys. Benepisyo siya kung magkuha guys. Ingat kani guys, mo ni siya adlaw guys. Padung na siya sa basak guys. Ito makita guys. Okay guys, amo ni siya impact sa tubig dito gikan sa kanal guys. Padung na siya sa basak guys. Dagko na siya dito sa basak guys, kana guys. Makita niyo guys, dahan guys. Makita na to guys, guys. Nagsubay ang tubig guys sa gamay nga kanal guys. Siya guys, makita to guys, dagko na siya sa basak guys, guys. Guys. Nay gamay nga buhok guys. Padung na siya sa basak guys. Dagko na siya basak guys. Ato makita guys. Kini tubig guys, mo ni siya katong giato na guys ang mother dam sa Pilar guys. Ito makita guys. So guys, nakita na to guys. Ito guys. Largo na siya sa basak guys. Ng tubig guys. O tanaw guys, nindot kayo basak guys. Dako katabang ang tubig guys gikan sa mother dam guys. Tanaw guys, ang tubig guys, nagawas guys. Largo na siya sa basak guys. Dito guys, dito guys. Mo ni siya ang opisina sa NIA guys, National Irrigation Administration sa Bohol Irrigation Project. Mo ni siya opisina guys, mo ni siya nagdumala sa mga tubig gikan sa irrigation padung sa mga basak guys. Diri guys, mo ni siya ang opisina guys. Ari guys, magbayad sa mga tubig nga gipagasan guys. Ari magbayad guys. Mo ni siya ang opisina karon guys. Way tao karon sa opisina guys. Mingaw karon kay pista karon sa Pilar guys. Mo kani siya guys ang NIA guys, National Irrigation Administration guys sa Bohol Irrigation Project. Okay guys, salamat guys. God bless guys. Maghinaot ko, nagmalipayon mo sa akong video guys. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel. Salamat.